Ang Municipal Jail sa lungsod sa Consolacion ang labing unang fully solar-powered facility sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Lukop Nasud. Gani atong naabtan ang padayong pag-install sa mga battery sulod sa selda nga konektado sa 48 ka mga solar panels nga gihan-ay sa atop sa maong facility. Battery powered mo na siya. So magkuha tag energy from the sun, i-store siya sa battery, then ang battery na mo supply sa tanan nato nga mga energy requirement nato diri sa jail. So computers, maski aircon kaya niya nga i-provide ang power. Pero based sa amo ang talk sa supplier is makasave siya maski ngadto sa 50,000 per month. Gani dili lamang ang jail facility ang mamahimong mahatagan og kuryente niini. Lakip na pud ang mga kasikbit nga opisina sa Consolacion Police Station ug Comelec. Mukabat sa 2 milyones pesos ang gigahin nga budget sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Consolacion alang sa katumanan sa maong proyekto. Gawas niini, padayon pud ang mga wellness program sa mga PDL sulod sa Consolacion Municipal Jail. Sama sa mga livelihood activities, lakip na ang paghimo og mga event tokens. Gani ang 27 anyos nga si Mark, dili niya tinuod nga pangan, usa sa mga nangulo sa paggama og handcrafted lapu-lapu nga token. Ako yung pasalamat sa kanang nagdumala no ma'am. Sabi na ning Sir Warden kay siya gid mismo nga ningunay og tudlo ginawa na ma'am ba. Kay aron para naagid mi income sad nga ri. Wala am sagud may mga dalaw diri ma'am. Dako gigigtabang siya namo ma'am kay mao man ay kanang silbi mo aram na mo kuha na mo mga panabon sa gud ma'am. Kanang mga kikinahanglanon na mo lawas ba nya makakuan-kuan sa migo ng pagkaon no. Apan bisan pa man sa kalambuan nga napatuman sulod sa Consolacion Municipal Jail, nagpabiling dakong hagit kanila ang kagamay sa ilang facility. 40 ka tawo ang ideal capacity niini, apan karon miabot na sa 326 ka mga PDL ang nagdasok dinhi. Apan matud pa sa LGU sa Consolacion nga nakig-alayo na ang BJMP kanila aron makatukod og bag-o ug mas dako nga municipal jail. That's precisely the reason nga the municipal government under the leadership of Mayor Nene has purchased a lot in Barangay Panas. It's a mountainous barangay here in Consolacion and dako-dako na siya pila ka hektarya ang gipalit nato diha gigahin sa lungsod ni Mayor Nene para gyud nga mapatukod ang usa ka bag-o nga jail facility. Kana bitong total reformation ba sa ato ang mga PDLs. No, kaysa pagkakaroon da limited man kayo do daghan og programa ato ang BJMP pero Mayor Nene would have wanted a different level ng gyud ba nga. For example, they can invest more on gardening. Padayon pa ang bidding process sa maong proyekto apan gipanglantawan nga ang konstruksyon niini masugdan sa unang quarter sa 2025. Kini si Queenie Huligon alang sa MyTV Cebu.